Kanta dong. Kanta, we kanta. Pero betoy. Pagkaliya. Ina, kanta. Marot na niyo dong. Oh. Juroy. Saingan ninyo dong. Gerbet. Ikaw. Iboy. Iboy. Tagasa mo. Pasil. Naabot mo diri. Ha? Ang limos niya, dako na mo galin. Ako abot. Ha? Kami ko. Tago mi ko. Lupig mo to na viral ba? Katong viral na katong ni kanta gear supply. Kana mo viral? Papi, pinangayo na ninyo dong. Pinangayo na ninyo. Sa'yo na muna sa lidad. Ala, siya kanta. Kanta dong, kanta. Kamaga kanta dong. Nilungin mo kung gibyan. Nilibiyak lang ka. Gusto lang kong mamutan na nilibiyak mo. Para biyahan ka dito. Mga batang pasil. Di push. Pero masikat ikay. Wako mo. Opo, mama na Facebook. Alisod ka na edit ton pre, mag-practice ko edit pre. Mag-download ka na pre, dili. Nag-download ka rin, InShot. Nag-download ka InShot. Aw nya lang ba dito InShot mga InShot. Oni ko mga amigong gwapo. Masam. Yaro kanta sa pakantahon sa naman ako. Kanta. Oh, mo po mga ayo pong bugapot. Okay. Batang bagsik ko. Ayaw! Kaso landa, wakala ka mo. Batang bagsik. Wow. Enjoy! Sabi, lingawa sa mga ko, ano? Na, di na ganay. Lingawa, nilipita diri. Mas kita sa